Usa ang Changi Airport sa Singapore sa tulo ka mga dagkong korporasyon nga may padayag og interes alang sa public-private partnership aron magdumala sa Davao International Airport. Sumala ni Davao City Acting Mayor Baste Duterte, anaa sa national government ang desisyon sa pagpili og private partner apan mas maayo kuno kung ang Changi Airport ang mapili. Ani report ni Argil Relator. Changi Airport of Singapore, PhilInvest Group o Gokongwei Group. Kining tulo ka mga dagkong korporasyon ang nagparayag og interes ngadto sa Department of Transportation pinaagi sa pagsumite og unsolicited proposal alang sa public-private partnership nga mo'y magdumala puhon sa Davao International Airport. Kung kinsa man ang mapiling private partner, maunay mag-develop, mag-maintain ug mag-operate sa airport. I think it's about time kasi among our major international gateways, Davao na lang ang hindi pa pinapatakbo ng private sector, unlike NAIA, Clark, and Mactan. Sa kasamtangan, ang Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP ubos sa DOTR ang nagdumala sa maong airport o dili ang City Government of Davao. In fact, CAAP yan. It's a national agency. Under rin sa national agency, CAAP. Tapos, dapat ililipat na yan na maging sa region. May board yan under ang mag-a-appoint yung Regional Development Council. Alang kang Davao City Acting Mayor Baste Duterte, mas maayo kung Changi Airport ang mapili nga private partner. Apan anaa sa national government ang desisyon labot niini. Tingin ko maganda kung Changi Airport talaga yung mapipili ng PPP. If you look at Singapore at yung airport nila, it's one of the best in the world, if not the best. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.